Ah, ayay, murag nadanag unod. Buhain ng boyo ngits. Daga na ng ngits kay tain na na ngits. Maayong adlaw kaninyo. Aniya na sab ang atong bida nga si Bungits. Magsugod na sab siya pagtrabaho. Saan man. Anak man siya sa Aspo. Onsay Aspo? Anak sa pobreng utin. Adlaw, adlaw. Gabi, gabi. Oras tanan. Nagsigi lang yun siya hangyo sa Ginoo. Ngaunta na. Hinangon siyang bilyonaryo. Apan ang resulta. Napobre na hinoon pag-ayo. Pirmi, hugaw og koko. Sa elementarya, logos makahuman. Kay motipas raman sa kabayabasan. Dayog panguha og kaka sa kakognan. Hangtod siya adto na dito mahapnan. Iyang ginikanan. Way kay balanan. Lano mangyud unta na siyang ginikanan. Nga pa eskwelahon siyag maayo. Aron makuha niya iyang kurso nga ombudsman. Kay kini si Bongits porbidag yung karasnable. Bagay siyang kurso nga abogado. Karon abogago. Nagpamor. Mauna na. Ayay. Tabugok na mintana. Tabugok ni Mongits. Hiram pa. Wa narabanay beauty. Perti ng laguma. Ijara. Gika na siya dito sa Manila. Maayo nagtrabaho. Disinti kayo. Apan gitanggal siyang amo. Kayhas ka sa laging kalibakiro. Una yun raglibak iyang amo. Purbida, maritis pamor. Sa restaurant, nakasulod na sad siyag trabaho. Assistant kunuhay sa kusinero. Malagi football gihapon. Kay mutila sa kaldero. Angan ni Mongits, oy. Imbis kay... ayay. Mintana na sang tabugok. Gigutom na na, ngits. Pakan-ana na. Purbidang tabugok ka. Askar bang laguma. Kayo jad lamang, ngits. Samtang buhi pa. Wa ta kahibalo. Pila repad sa unggoy. Basin karon. Pobre pa ka. Og madamlag. Pobre gihapon. Purbida kinabuhi ayay, nakaotot. Kakaon manggaling nig dobok. Mao lagi na. Basta pobre. Tira pasagad rakan. Disag onsay isodan. Bahalag dobok. Birahan. Kay og nagtarong pauntana kag eskwela. Imong posisyon karon ombudsman. Ganing kay wa man imong patungnan karon pirmi kabukiran. Niresira. Kay kung na-ombudsman pa ka karon, kwartahan na tanak kakaayo. Milyonaryo. Kumurakot sa panudlanan sa atong gobyerno. Ijara. Kanang dagway pala nimong daan. Kurap na kaayo. Busa ka mong nag-eskwela diha. Ngisaw lang ng dagway ninyo. Ay yun ninyong sunduga si Bungits. Pag-eskwela yun mong maayo.
Kay para mo uminto. Ah, nag-otot ang amaw ay. Kakaon doon ni Dubok ba? Patay mali lang siya. Pero di ay ang tiyan ini. Nag-alboroto na. Murag mo action man tayo ni Kabalaka. Okay ra ka, ngets. Ayay, murag nadanag unod. Buhain ng boyo, ngets. Daga na ng ngets kay tain na ngets.